Viral karon ang video sa usa ka police auxiliary sa Davao City nga nanumbag og lalaki nga gingong sospek. Davao City Police posibleng silutan ang maong police auxiliary. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sumala sa maong police auxiliary nga napaulawan matud pa siya sa tubag sa dinakpan maong iyaha kining nasumbagan. Samtang sumala sa Davao City Police Office, apil sa ilahang imbestigahan ang duha ka pulis nga wala matud pa ni Badlong. Kita sa maong viral video nga gikuto-kuto sa police auxiliary ning lalaki nga nakaposas. Gikumpirma sa Davao City Police Office nga nahitabo kini sa syudad. Ang pagpanumbag nahitabo February 1 ug na-upload online February 11. Ang gisumbag mao ang nadakpan nga giingong nangawat. Ang nanumbag 40 anyos nga napulo ka tuig na sa serbisyo isip police auxiliary ug na-assign sa Bahada Police Station. Sumala pa nga siya ang usa sa mga migukod sa maong lalaki human dunay nagsumbong nga nangawat kini gawas sa Southern Philippines Medical Center. Ug yang iyaha kining nadakpan gisumbag matud pa siya niini. Gunit ako siya pagkatubang niya sa kuha, iya kong ginasumbagan. Diri dapit may aping paana kay nakalikay man ko. Niduol ko sa iya ha. Kay ngano mo kong gisumbag. Ya, nagayaga man siya tubag. Ya nangatawat na palibot sa kuha. Na-insulto pud ko niya sa akong kalagot, nasumbagan ako siya. Sa pagsumbag nako, gibadlong dai ko sa kuha team leader na ayaw na, ay bawal na. Oto gidala dai mi kaming duha sa ako ug ang katong kawatan diri sa estasyon. Giangkon sa police auxiliary nga sayop ang iyang gibuhat. Kung gibuhat na adyo koy mali na akong gibuhat atong ngayon akong pasaylo sa tanan. Sa karon nagparayon ang investigasyon sa kapulisan ug gipatubag na siya sa DCPO nganong iyaha kining nahimo ug modepende na sa resulta sa investigasyon ang atubangong silot. Gawa sa police auxiliary paimbestigahan sab ang duha ka pulis nga matud pa wala mibadlong apan kung mapamutod ang sad-an posible kining mag-atubang og kasong administratibo. Ginasuluyan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa duha ka pulis. Na-review ko naman yung video. Parang dalawa yung pulis doon na hindi naman sila umawat as if they're trying to condone it also. So I subjected them to restrictive custody now and I caused the immediate dismissal proceedings. Samtang sumala sa kapulisan ang dinakpan nga gisumbag wala nakasuhan sa pagpangawat. Apan nagpabilin sa kustodiya sa kapulisan gumikando na kini kasong paglapas sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Sa karon ginasulayan nato og kuha ang bahin sa duha ka pulis samtang kining dinakpan nga nasumbagan anaa diha kustodiya gyapon no sa Bahada Police Station ug wala na duso ang kasong kawat kay wala na pod miduso og kaso ang kining biktima. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.